Freddy, honey. Nagluhot to yan. Umawag manan. Sino data, Freddy? Ay mabit lang, hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawam day toy. Ha? Rabi ngam apay adi ka pay lagawid. Ay, wan, paray. Ayos lata, paray. Anya tibagbagam. Okay nga raw, paray. Sigay, umayakaon. Agawid ka na, Rabi Ayan mo, aya! Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, sino day jay? Ay, hindi kumparit man, hani kaw. Adapas kan iji balay dakit agaw awes. Anya? Ay, agrobata kon Ay, uwin. Umayak tumanayin. Kunak man no maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, intun maminsanan. Takababayin ba't ka ni kumparit? Anda nga min napataga pagsaritaan, may. Anya? Matiti kwartam. Umayak tumanayin, Okay. Sikat ti makaamuhani. Puya tumutitawa mangururay kan ka, Friday? Nagkapamanin, aya! Ay, ije balay ti kumparit. Bakit? Kan apay apare, ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak no tayo may sa kumparik ti kasarsaritak itay. Sigurado nga awan milagro nga aramidam, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anya man tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidat. Ay, agtal na ka. Agparik na mo't la kanyak no adda madingar aramidat. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdam apay. Na. Di tapay nalpasan nagsarita. Ay, nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tanno bigat nagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinaggapuam. Ijay nga ron balay ti kumparik. Adapas ka ni di balay da. Di marayak. Asinaw akong paren? Di mo mula mamaw. Amamok amin akong paren. Ay, di mo amamod day jay. Ta barbaro akong parik. Imposible. Sa balay, tagparparik na kanya ka. Adda ka di manon sa balay, babae. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod. Akanayon ka manin amarabyan nga agawaid. Na. Imposible magtari na biyay nga tapaskan nga at atin daram. Ay, maturog. Tan ko na, Mike. Di ka makawawat. Talaga nga awan pa ng balew jay amayaw. Babaero lata. Ay, inlaklakay na tingin na babaero na. Gusto na nang. Di kayo agsangitin. Ay, kasanawan dyan agsangit. Kat nagsakit. Ti araramidan ti amam kanya. Napalot putak. Tanak pa yan. Ay, awan santi patag ko iti amayaw. Bayan niyo, takasaritak to ni tatang. Ay, alaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay subag nga amam. Anya, timbaga jainam kan ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang tatang. Agsangsangit pa yan nagipulong. Kapay. Anya, timpulpulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarabyan. Apay. Adaman ng chiksiyaw. Ay. Awan. Di man nagpasyo tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ay sigurado ka. Di nakipulaw ngiti inam. Un tatang. Promise. Adda chiksyo niya. Hey, tagtagaray. Un, adda. Kaubingan na. Kunak tubay kahit. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Ito tiladawan na kita. Hoy, wow! Nagpintas Kan ubing pinagpaisaw.
Siyempre Uray lumakayan to'y amam. Adami basitis ko Agbabayak, bakit pa'y? Uray saanin lukas ta. Ang kasanon, numamuan ni nanang. Di gulo manay. Basta di mo'y bagbaga. Di namamuan. Secret talaadwa na ito'y anak kao. Asinaw tiki na sarita miti silpaon. Apay nga agpupudot ka. Ha? Jay manugang ta. Agipulpulong. Adda ka numanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan nyo nga agamati na babairo yo. Imalalaunay kan ka ni Ismael. Ay, unay ka laki din. Saan nakakasta? Kinunagsing putak. Ay, agtal na ka man. Imbak bakit ka ti agkon konsumisyon kan ka? Gapo iti kinachik boy mau. Ay, day tatimadikan ka. Tano ka bimakay. Isaw, ti panagbalin mau. Mananghimon. Ay gapo matla iti arabid mo. Iso akas tuyak. Sa anak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiay. Ay, nasa papayapan na turog. Alas 7 la iti rabiay. Maturog man ang tibagbagam. Ay, baka turturog Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan tati madi nga aramin mo. Maturog ti ibagbagam. Awan pa'y ganas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Ala, maturog sa kiday. Wow! Adda man ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo man ang ti pensyon mo. Ay, wan. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapnosan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo a kwarta. Jak tupulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayatan na denggang. Unam, ipashare nak ijay balay yung kaanungay. Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas tati bagbagam. Ngamanon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsingir iti abang. Ay, sigay. Ingkay lukatanan ta bayada mo ti abang mau. Okay, honey. Umayan, mabit lang. Adda dito'y ni Frede. Ha? Asino da ka di? Ti saludsod ko ti song batam. Adda ka di dito'y ni Frede. Freddy, honey. Adamang damdamag kan ka. Hani tarupa. Ay, nako, may Ay, sandun mo na ita. Apay ganda ka dito. Awanan kay tibain, Frede. Ay, sos. Kunat to pa'y kald. Hosto tinagparit na kanyak. At namanin babaem. Babaero kalaklakayan. Freddy, honey. Anya di kayo to sa munday to. Imposible adi mo ang mga asawa ni Frede. Syakti asawa na. Anay ko. Diyak ka mo dahi tangay pagpagang. Imbaga na abalo. Iso ngay naklod ko. Amo karod aya, si bibiyag ka pa yung asawa na. Ay, husto dahi kan. Ala, may kan banjay ta gawin tan. Freddy, lino ko naklagayam. Inalilaw na. Saan ka na kayat? Agsinatan. Rambaglaan. Aga-agaw iti asawa. Napanan nga din ni nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kapsat mo. Talo aldawan na saan nagaw-away. Kasi mga ni nanang, siguradaw, asa na makaturturog na ije, tatang. Ay, saan na maulit. Las siguro na ije. Ingkay ay ni nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiaramida ka nakaw. Ang ay, palamiisak pa iti ulo na. Pabalin ka nga iti, Boil Mais. Mapuri nga mga mingagsat nga awang ka istoryak. Oh, sure, Sir Pogi. Anya nagamaw. Australia, sir.
Manutawon, Mau. 18, sir. Ay, ubing ka pa eh. Ay, apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitre sa klatan dito bear house. Anya, ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth. Agpaisaw. When, sir? Promise. Kaya mo tiya giskwila, Estrella. Awan mo't nga rot pag-eskwela, sir. Siyak ati mang padal keng ka. Talaga, sir? Apay pagadalin nak. Kat saan nak mo't akap-kapin ano? Gaputa, agayataken ka, Estrella. Anya? Diya ko nagpalpalikaw pahay. Isungay bagamitan no, adagasat ko no awan, tapno amok tararamidag. No adagasat ka, ay pagadalan ka. Ngam no basta din na, suray. Ngam awan maitulong ko ken ka. Sige, mayatag. Mayat ka iti niya? Kayat ko, ti maka-eskwela. Ay no kasta adagasat ko ken ka. Aklunan na, ay ayaten na may. When? Tatang, anda manan ubing at chiksiyaw. Awat ni marami dakta, gwapo mo to'y ama, may smile. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang, ti may papaniti day ta. Saan? Iso ano ibagam? Nasya na ka ni nanang. Ang mga nagsakit, kapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramig yaw. Wala, isardang kuntaw. Apay, sinardang ang mata, ti agcheks. Kapilitan na, tatang. Tani, ipanaw mo ni bakit ka dagiti anak may nung kag balay. Ay, very good no kasta. Ay, sana balikan niya. Talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras da ituyain. Sige, aguma ka, Friday. Ha! Nanang, papalan niyaw. Apay, nagdakil tabagyaw. Pumanaw akon. Aguma to'y amayong agbabae, Ismael. Ay, bakit? Niya kakaday. Saan kumamakas ta? Di ka sakit-sakitan. Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak na rudan. Panawak kong tababairong amam. Takonsumisyon tumat lang ti papain na kanyak. Gaputa bakit akon? Isoksokat na kon. Kat tinasakit. Agrorutap dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko na mga ibagam kanyak, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Isu ano aman nugut ka ke ay. Agnaitan ije balay. Kwa, Freddy. Saan nga mo dagiti dadakkel ko ti may papan ka data? Ubingak pa'y ang makiasawa. Agiskwela akpay. Anya? Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay nakagbayad din ijay school. Ay, wad. Mabit lang Patoy. Kompleto da ito eh? Ay, sweetheart. Nen. Sino da ito umawawag kang ka? Kuha, ni uncle ko. Sige ha, umuna akong nga gawid. Baliwan tanto tagsarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Payakas jay ti na. Ay. Sa balay ti agparparik na kanya ka. Ay, surutak itinalimad ni Estrella. Simbrek iti dayta restaurant. Pada mo't ala kay tinang sabat ken kuana. Ket inagkanan Estrella. Nakalala ilo day titunggal maysa. Ay, awanan pa inday ka babae. Paimana. Estrella! Apa sih to?
Freddy! Apay nga da ka dito ay. Managal lilaw ka. Sino day ta lalakay? Mabit lang. Apay, asino ka padak alakay? Kasi ka, sino ka may padak alakay? Nubiak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella. Kita kayon! Saan kayo na pagkagano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba inday dya babae? Jaklay pangarap nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramidan sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay. Awan meten ti babae pagapaan ta ko ma. Iso nga agawid taan padak alakay. Kumusta kan bakit? Apay nga da ka. Anyak masapol mo, Freddy. Ay, kailiw ka na sawak. Agawid ta ni di balay. Jack kayat. Di mo't nagsinatan. Kwa agsinublian taman nasawak. Saanan? Na. Manjakon. Kakaiso na anak ka move on na kan. Ha, naragsa ka kon, Freddy. Di na kumanriribukay. Agbalbaliw ako, promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat atag bakit. Di nakbulat singan. Tamo kung day tangay style mo. Bulili kong kakiidea. Agparinto mga itisang wanang bakit. Agpakpakasyak. Pakawanan na ko ma. Nakasagana ka mang sulnet kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw. Tumakder ka dita. Tauray anyat aramidam. Jakon makisinobyan kan ka, Friday. Nanang, anda ni tatang. Kaya't na kayo makasarita. Papanawo mo ti amayaw. Awan ganas ko ang makisarita kan kuana. Nanang, nabayagan ngagpakpakaasin ni tatang kada kayaw. Nabayag mo na sinardengan na ti agbabae. Abay, di wa kadilat na mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Kan kaasin ni tatang. Kas lapyak ngagkukurot na kanayaw. Kay, basol ko nga raud. Kakaiso na natal nagtipanulot ko. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasyo na nang. Ay, bakit? Ay, agyaman hakta nagawid kan. Ay. Ala, bagkatem tabag ko, tayunag mo. Wain, bakit? Oksotem ti sapatos ko, taalaem ti slipper ka. Ay, ariglado bakit? Antay ta. Ala, labaam tin sangput ko abadaw, tasaan analabaan dagita. Kalpasan na, ingka bakitsenda, tailutuan nak itinaimas at araon. Di ka agmulagat, pagserbian nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka. Tong palam amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langan. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit? Alangarod, rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngumnay, agsi natapay la iti kwartaw. Di tapay la agab-abay. Taagag-agasak pay lang nga aging gaita. Naawatam? Uwawawan bakit? Nawatak. Tinungpal ko nga rod amin na kayat ti hasawak. Inanusak ti nagbalin nga under disaya iti sumagmamano a bulan. Ngam kalpasanday tayo ni inutmutlanay ayok kat nagsublimanan ti normal a biyag mi. Kat naragsakak tauray nakabasulak iti hasawak napakawan naklatta. Kat naragsak kami manan nagdandan na.
Inidjakmat na namin pinsan tag babae talakaya kon. Kan talaga ang nagbalbaliw akon. Alakastan ti pagaya mo, Freddy. Please like, share, and subscribe. Thank you.